boy. Adi boy. Ngayon sila, mo na salmon. Tinapa. Way down. Na-vlog na gid no. This way. Hala! Hala! Sige naman. Kaki mo ini. Ini motor, oi, motor. Iya, Bu. Iya, Bu. Ikaw mo na ko. Motor. Kapi mo. Kasi nanturan, murah nangikap na lang. Wala. Buong wala. Labuy na lubos na. Wala. Dili na ka. Buti kita rin. Dahila niya. Kanalag kestis mo. Nakuha ko. Di bulsa ko.